Sa atong unang pagbasa, hulagway din sa panultihon ni or kaalam ni Solomon ba ni? Sa basahon sa Ecclesiastes nga kuan ang Ginoo gyud maoy naghanay sa tanang mga panghitabo sa kalibutan. Pero gi-generic ni niya pagsulti nga hasta sa mga bati nga sitwasyon sa atong kinabuhi, sama sa paghilak, sama sa kasilag, sama sa panagbuwag, panag-away, ang Ginoo gyapoy naghimo og plano. Pero pag-abot na ni Kristo, naklaro na gini nga ang giandam des Ginoo kanato nga iya yung plano nga mahimo gid tang iyang mga anak og makapuyo ta didto sa gingharian sa langit. Unsa man ang gingharian sa langit kanang naanay kasakit dito o naawa hinay man kay mugtingog. Way kasakit dito, pero dunay giandam nga impyerno. Dunay giandam nga impyerno alang sa yawa og sa iyang mga anghel og mga biktima kanang mga natintal sa yawa. Didto sa impyerno, permanente na sa didto ang kasakit. Wa na sa didto'y kalipay. Sa langit, permanente ang kalipay, wa na say kasakit. Pero dinhis kalibutan, magsagol ni sila. Nganong nagsagol man ni dinhis kalibutan ang kasakit o ang kalipay? Kibaw mo? Ha? Wa mo kibaw? Ngano man diay og bahino na lang yung daan ba? Kana bang wa na lang yung kasakit, pulos na lang kalipay, wa na'y kapakyasan, pulos na lang yun kalampusan. Tungod kay ang kalibutan manggod mga igsoon lumalabay. Passing ba dili permanente. Lisod kayo maghimog permanenteng sitwasyon sa lugar nga lumalabay kanang temporal stage. Doon nagyoy opposing situations basta temporaryo. Pareha ng imong naong god, nawa na imong naong unsa mo na permanente o temporaryo. O mo na mag-usab-usab gina siya na panahon hamis kay kag naong mo mangunot sa na imong naong ana. Kanang imong pagbati unsa man na temporaryo o lumalabay. Kanang pagbati ba, emosyon, temporaryo na o lumalabay? Di man mo mutubag. Lumalabay. Mo na usahay, magkatawa ka, igsunod na sad, gahilak na sad ka. Kanang imong kasuko, lumalabay ra sad na, mapulihan sad na siya kalipay. So, ang point is, Ginoo dinis kalibutan, aron dili ta ma-stress, ibutang ginasunahuna nga, mulabay rani. Giling nga imong tupad. Ing na mulabay ra gyud ang tanan. Mulabay ra ba? Muagi ra gyud na. Dili na permanente. Mao na bitaw nga ato untang mga balaod, anha unta nato ibutang ana nga panghuna-huna nga dili na permanente. Pananglitan, naghimo tag divorce bill. Ngano man nagtuo mangguta nga kanang imong bana o kanang imong asawa nga ingon anag batasan din agid na mausab. Lumalabay ra na oy. Lumalabay, mausab ra gid na. Mo na ayaw pugsa nga gub-o nimo ang pamilya, gub-o nimo ang bond nga kanang gitawag og commitment hangtod sa kamatayon tungod lang anang temporaryo nga panghitabo. Kadaghang mga bana diha nga animal kay estanan for how many years karon 14 ang buotana
Kadaghas mga asawa nga purtis ang animala niya sa siging pasinsyas bana karon purti ng buutana. Kadaghang mga anak sama ni San Agustin purtis ang mga buangona, pero sa pagsigig anto sa mga ginikanan karon purti ng buutana. Kadaghang mga pari nga purtis ang animala karon santos na kay kinabuhi, di ba? Di mo to. Naidaghan atong naobserbahan unsa may atong hunahunaon aron dili ta ma-stress nga God is in control. Unsaon man nato pag avail sa iyang kaning gitagtog superior power, kinahanglan makailagid ta niya. Unas tanan mo ilagid ta nga siya mao'y Ginoo, dili kita. Mao na si Saint Vincent de Paul sa kadaghang mga buangon ng mga pari sa iyang panahon, gani bisan didto sa seminaryo nga iyang gieskuylahan, magdinunggabay ang mga seminarista, magsinukmagay ang mga pari. Ano bang perti na gyud? Wa gid siya mawadig paglaom, ingon siya, Lord, giyahi ko nga makatabang ko pag bag-o aning lumalabay raman gid ni sa ato pa moabil gyud kog nindot nga sitwasyon. Amo tong gitagaan din siya kaamguhan sa Ginoo nga mahimo siyang formator sa mga future priests, o nakatukod pagid siya congregation para niini, ang Congregation of the Mission or mga CM or mga Vincentian nga mga pari. Hangtod karon, sugod adtong 1660 pagkamatay niya, hangtod karon nagtrabaho para niining pagnindot sa mga pari. Pero wa ba say mga buangon sa mga Vincentian? Naagyapon, pero ayaw kabalaka. Sige lang yun, renewal. Mauna kani-ganing kuan, kanini ang ba ni ang Legion of Mary. Kay Baumos Legion of Mary, na naman ta din Legion of Mary, ako Legion of Mary man ko. Vincentian man ni siya nga spirit. Kay ang founder ani si Frank Duff, member ni anang iyang lay nga organisasyon nga SSBP, Society of Saint Vincent de Paul. Niya pagka-membro niya ato, ang spirituality ni Saint Vincent de Paul mo iyang gigamit, mo say gilamdag sa mahal nga birhen niya aron pagtukod sa Legion of Mary, sundalo ni Maria ni adtong tuig 1921. Mao na nga hangtod karon kining pamaagi sa Legion of Mary, sundalo ni Maria, di gyud ni mo surrender sa mga sitwasyon. Mao ginay nature sa Legion of Mary. Nagani na sa prinsipyo sa Legion of Mary nga nag-ingon, ang kapakyasan usa kagiangan-angan nga kalampusan. Kasabot mo ana? Ang kapakyasan usa kagiangan-angan nga kalampusan. Failure is a delayed success. Tuo mo na. Kana bang mahagbong ka karos board exam, ayaw kagool nga naman dunay daghang kalampusan nga nagsunod ana, pero guwa ka ana nga maong kaamguhan nga duna di ay gasunod nga mga nindot, dili di ay lunlon batik ning kinabuhi, kay dinhis kalibutan magana-ana ginang sitwasyon, maghikog ang uban, maghikog. Nasay uban mo ingon, ako adik na kay ko, adik sa sugal, adik sa cellphone, adik sa kalaway, adik ni ining kwarta, mauna gid ni ako, din ako mausab. Ayaw, padayon, una yung buhaton, muilagid ta nga si Kristo Ginoo. Pasabot, nothing is impossible with God. Gilingay mong tupad, ing na dili gyud posibles Ginoo nga mabuutan ka, ing na dili na imposibles Ginoo nga mabuutan ka. Di ba?
Na kanay mong tupad, buangon man sa naapil na ni nagwali. Pero dili imposibles Ginoo nga mabuutan ra gid ta. Ikaduhang buhaton, kinahanglan nga mosunod tas pamaagis Ginoo. Unsa may pamaagis Ginoo? Nga bisan pag unsay kahimtang nato, praktisa gyud ang gugma. Practice love. Wa na pasabot nga ikaw karon naghila ka nga di na ka kamaong mohigugma. Wa sad magpasabot nga karon tungod kay buangon kay kastanan di ka kamaong mohigugma. Di sad pasabot nga tungod kay ikaw gi-oppressed kay kas imong kaubas kinabuhi, bana ba, asawa ba, anak ba, nga di nakakamaong mohigugma. Muna ingos Kristo, love your friends, love also your enemies. Kana, praktisan ng gugma. Kay kanang gugma, hait kay nastanan. Hait. Mudot, gina. Mubag-o, gina. Muna ang sentro sa lihok sa mga santos, sama ni San Vicente Ferrer, sama ni San Vicente de Paul, ang paghigugma gyud sa katawhan. Nya unsaon man paghigugma ang mga tao? Unaha gyud higugma ang mga buangon, kanang mga sinalikway, kanang mga kabos. Mao na ang tanan gyud mga santos nagsigig higugmas mga kabos, mga sinalikway og mga tao nga kanabang naara gyud sa kinabuhi nga murag tan-aw nato sa lawayon. Mao nay misyon sa simbahan, misyon sa gugma. Ang imong higugmaon kadtong mga buutan kayo, kadtong mga santos kay kinabuhi, awa na magkinahanglag gugma. Bisag si Kristo niingon, mianhi ko alang sa mga makasasala, dili alang sa mga buutan. Nya, unsa may mahitabo kung higugmaon nato mga buangon, kana mga wa gyoy klaros kinabuhi. Unsa may mahitabo? Matakda na sila sa gugma. Dili tingali tanan or dili sa diha-diha dayon, pero matakdan gina sila. Unya kung matakda na sila sa gugma, mahimo na sana silang buutan. Mao nay prinsipyo ni San Vicente de Paul, formation. I-form nato sila, dili i-deform. Muna mga ginikanan, tagaig formation ng inyong mga anak sa gugma, dili nang pa-deform ka ng kasaba, yaw-yaw, bunal, kusi. Deformation mana, di mana reformation. Ang reformation, kanang yung gugma, kaluoy, pasaylo, pag-atiman, pagpailob, maunay makapareform. Ang kanang kasaba, iyam na siyawa, panghingag, buang, gahigo, badlungon, adik, unsa pa na ipanghingan diha, mahimo na siyang deformation, makaguba. Ilinga imong tupad, ning naon say sagad nimong gamiton sa inyo, reformation o deformation. Ay, kasagaran, singhag, piste kami natay kabyawa ka. Sa mga Tagalog, PIPI dayon. Katawa man gani ko kay naaron sa social media ang atong mga legislative department na iuban hapit magsinukmagay. Dito silang session hall hapit magsinukmagay, gatuloy sukay. Inuwangay muragid sila kanabitang hinomdom ko kanabitang ako mga uyuan sa una inig kahubog niya magsinukmagay dayon, inuwangay baka nang gakso nimo ang usa niya magsigtudlo-tudlo. Naku, pagka unprofessional aning mga tawhana nga unta ato man ta silang gibutaran aron mulingkod diha, aron kuno mo legislate, mo panday og mga balaod nga makapahimong just order and sana happy ang atong katilingban. Sila naman hinuoy gat tinulisukay, sige naman og tinuslukay, sige namang away, sininghagay, pastilan. Nga naman, ang gigamit dili gugma, ang ilarang katakos kuno kay mga bride kay sila, ang ilarang authority, ang ilarang human power mo'y gigamit karon perting awaya, kapoy kay sila paminawon. We need
reformation sa ato mga lawmakers. Nga naman, nahimo na silang mga lawbreakers. Di ba? Ako, high school po, kadungog na ko anak. Lawmaker, lawbreakers. Gilingi ay mong tupad, inaon sa man ka, lawmaker or lawbreaker. Oy, ugwa gyud gugma kitang tanan mahimo ra kitang lawbreakers. Bisan din sa simbahan, kadaghan din ng mga pari, hasta pa mga obispo, mga lawbreakers sa simbahan. Basahan na ninyo ang atong Code of Canon Law. Gipublish man na. Basahan ninyo. Nya kada diha canon. Kani di ay si St. Vincent de Paul, canon lawyer sa Nicaea. Basahan diha sa canon law. Kanang kada provision kung natuman ba na dinhi sa simbahan niya. Tanawa daan ang among kinabuhi, mga pari o mga obispo. Nakatuman ba mi sa gibutang diha, gilatid tanan. Daghan kay namo wa katuman, apil na ning nagwali. Muna magtinabangay ta. Let us love each other. Let us reform each other according to God's standard. Kay lagi ang Ginoo ra gyoy makausab sa dagan sa panahon, kay siya may tag-iyas panahon. Siya ra say makapabag-o sa atong kinabuhi, kay siya masay tag-iya sa kinabuhi. Ang una lang gid natong buhaton, muilagid ta nga ang Ginoo ra gyoy dunay gahom, dili kita.